Good morning. Natay targetonon nga ball o gabunuhanan agianan sa bomba XRM 125. Oh. Okay. Tara. Ilang gikabkaban kay ilang taoran og bor 65 ang load. Oh. Mo to napahak ngin ko ang pagkabkab agianan sa bomba. Ato pa ning buliton. Oh, dayon mag-target tag bolt. Oh, targetono ning bulta oh. Oh, target oh. Na. Okay. Kita na nimo. Sige. Okay. Magtrabaho sa taha. Just do it. Anabolic beats.
tanawa. May mga maot. Nagbugang, nagdaghan yung mga maot. Sige lang mga gwapa. Lumos lagi mo, kaya nagbaha, naglunok na ng kuwan. Mga maot. Okay. Katong ko ang maka-subscribe. Ay, naglugaw po rin yun. Nag-subscribe. Kanang kiling-kiling di as daplin. Ano ka na. Parang makasunod mo sa aming bagong video. Sige, salamat. God bless. To all. Sige.